and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? Hangnan nga, ato siyang tabangan. Kalisod kayo. Parang na siya utang sa iyang kaugalingon, tumutini. Ha? Ang buot mong ipasabot? Nakahuna-huna og hikog si Dong James? Mau ba, Baldwin? Napatuyan ka naman nagigngal nga na imong bayuta ka. Kumati ko no. Ay namati ka rita ba? Dak ng pong bayot, uy. Kaya hanggang mong kang ibaga ka. Mong pagtarong. Sige, oy! Puro mal-attire. Magtarong na ko. Le na ako maghiwi. Bida. Mawingig man kang turandinga ka kung maigo ka tuo rin akong kamot na. Panuguto mo ko nimo? Ay, ako maglagot, Baldwin! Magkakupos na ba ko na basta maglagot? No, ikaw! Sugot kang, mura lang niya tuod, kanang tuod sa kuwan, batilis nga linghod ka, ayo. Tuod sa batilis. Turanding! Kalma lang, Gwan, kalma lang, Baldwin, sabang ka. Dili na, maminaw na ko. Ay, ego report, ganyan na malitri at ituran oy. Ano wag bang ka? Nanawag ko, Guriyo. Day Guriyo, kay nakoy toyo nimo. Importante kayo. O sige, ano siya ba na? Mayo kay, di kay busy ron. Mingaw ra, sige, solte. Minaw ha. Nanawag si Baldwin ako. Si Baldwin? Oh, si Baldwin. Kisa lang Baldwin? Oh, kay mo mamura ka, uy. Labaw pa bang kanako kahanggaw, ay! Buya! Buyag ka rin, kulatat ka. Natural nga lang ba pagin ko nimo kay Jinsi man ko, ikaw di man. Sa man ka. Iyo sa man ko hanggawa ka. Ikaw? Ah! Fancy. O, tayo fancy! Oh, lawa ka lang fancy. Piki nga, dili tinuhan. Oh, Wala nang iba kalabaw ni mo sa kahanggaw, Guriyoha ka. Pagdaro ka na, be! Kay, seryoso rin kining akong pakigsultihan mo. Baka ba yung daan ko? Ilabay! Maingon pa kuha na. Sige, soltin na. Masyam din na. Ay, magtinarong na ako dari. Tinarong, yung kay tarong. Yung nagali ko magtinarong na ako, yaw-yaw pag ito eh. Malila lagi! Naminaw lagi ko! Minaw! Oh, Ay! naminaw na ko ha. Nanawag si... Wama na itong rikamete. Abida na siya, uy. Mutan na kung biyan sa siya. Wa! Mayo. Paminaw na? Hmm. Paminaw na! Ay, ko surang-surang ang yun ka na. Naglago na ba ako? Ano si istorya glaen? Diretso na. Kaya ba sige customer nga mo palit diri ron na. Butan ko ni, pagun ko ni. Pagmun ka karon. Nanawag si Baldwin ako. Istoryahan ko niya, nga bantayan ko na nato sa tong James. Kinaligay ko na bugat ka problema. Ang iya, nabasin ba kung makauna-una sa tong James o dili maayos iyang kaugalingon. Kay kon simba ko may tabo na natural. May patsuta. Huwag tangan kita sanan. Mao ko na mabilyantayon ko no ta, magtinabangay ta sa pagbantay. Kagano man di ay? Kung sabi ko rin problema yung James ronte. Mo gyapon. Bahin siyang pamilya. Pero mag-istorya lang gino niya tarong karon ha, karong gabi. Ang importante lang kun nadiyas dong James. Imong bantayan ba? Himantayo naman ko daan, te. Di ba ako gaga? Huwag makalabaw imo pagkahimantayon. Unsay dangatan sa akong pamilya kung mahitabo ang akong kanlukan. Unsay mahitabo ni Chelsea, nga among anak ni Melanie. Melanie, dili na ako kaya kunuha ka. Dili lang ta tinuod kining tanan. Ngayon ta, kining impormasyon nga ako nadungkat.
Usa lang unta kini kadaman. Amin ako, maplis. Ay da, ay na lang ng pag-amin-amin diha, James. Ay na lang na. Hugaw kay kog kamot. Oh, okay naman good, ma. Ay hugaw lagi tag kamot. Sorry, ma. Oh, ano ba ang naanhim ang kuno ka? Unsa naman say tuyo nimo? Kuan, ma. Maghatod ko nining kwarta nga Ay, ayaw na lang, James. May na lang na ninyo dito ni Chelsea. Dili na ko budawat bisan unsa pa ihatag nimo. Labi na gyud og kwarta. Kay abi pa lang, nakaminos ka na lang gyud namo. unsa gyud nakaminos, ma. Wow, kining akong ihatag nimo, kinasing-kasing man nga tabang nako ninyo dinhi. Ay, ayaw na lang lagi. Hipo sana. Kaysa ako nang gikaingon, dili na ko mudawat pagbisan unsa gikan nimo. Ma, please. May trabaho na ang akong mga anak. Naana sila nga among gisaligan sa among panginabuhian o panginahanglan dinhi sa bay. O kung maora ka na ituyo nimo, pwede na gyud kang makalakaw. Kay may importante pa sab kong lakaw karon, maapiki niya ko. May mo bang magpakisayod di mo bahin ini? Bahin ni Melanie. Kung bahin man niya, ang buti may pangutana, wa ko'y kasulti nimo, maong lakaw na. Kadili ko gustong ikaw lang hino na makaingon nga mabuliliyaso ang akong lakaw karon. Ma, please. Ganun ingon man sila ni na ako. Sila king tibo pamilya. Sabay naipon akong sayop og sa nila. Unsa man. Wan. Milagro rin ka sa'yo marong namuhi, dahil Chelsea. Eh, sa'yo merong namuhi dito Turanding kay Tay? may program ang good ron din sa school. Wadi mo labot? Wow, May sabi doon kay sa'yo sa tang makauli. wa mo ani si Ate Rica May? Ha? Wa pa mo ari si Ate Rica May? Rikam. Kuan, Ngano ka no nga wa siya mo ani? Mutulo na kaadlaw nga wa siya mo ani. Wa siya manawag ug mo text nako. Unya, di po siya makontak. Dili pa ka ana? Sir, dili pa ka anak. Kuan, kikining, kuan ba ka Wa nang... ka siya mangluod dito. Uy! Ngano ko mangluod? Basi nalain siya ba katong dito siya sa tindahan. Unyawa sila magkasulti ni Daddy. Kay wa man mo balik dito. Hala, no. Ano ba di? Kuan sila magkasulti. Sa may na, ana. O sa may iyang katungod nga malain. Importante di siya. Dili man good. Namang good unta to siya importanteng tuyo ni Daddy. Nya, kay wa man moabot si Daddy. Wa siya makasulti. Mao ba? Taong sab, no? Kaluay di taon niya, no? Luoy bitaw tito. Nako, ay pasilan. Taon sa boy, nako. Nako, akong giusap today, nako. Ichatan o gitawagan ako. Nako na. Oo. Mm. Oh, dili. Nako. Na. Nako! Pero, wa man siya mag-online, Tito Turanding. Gimingaw na ko niya, Tito Turanding. Hala, tibi lagi ka. Nausap lagi nung ngambil, day. Nawa na! Uri gidagat ron, nako! Uri gidagat ini ron. Impas na nagutang ini! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!